Adventure mayong punta kanatong tanan. Okay, ka-adventure na ako karon sa amuha karon. Unya wala diri akong katong akong sakyanan sa dakinganan kay gahapon ka-adventure dito ko sa Ubay. Nagkompra ko og buwad. Natinga ko nganon tikilid akong motor nya na ni buto di ag ligid gahapon unya. Shout out ko ni Ronan Castino gahapon kay dito ko siya punya kanang yakong gipasakay diri sa Balong sa Balay gikan sa niya. Ang akong sakyanan karon ka-adventure to sa niya karon akong gibilin kay wala man koy dalang reserba unya wa koy dang jack wa koy dang tyrants karon ka-adventure paitag yun nga madaotan nga wa tay reserba unya karon ka-adventure karon tagtaod among adtuon akong sakyanan karon adto ni Mrs. among ipabulkit ag ligid kanang dada na mangwampo ko karon dito sa akong silingan moadto ko karon tagtaod adto sa katong na ay multicab kay mangwampo ko og kanang jack og terrains karon ka-adventure padong nako dito mangwam ko og kanang jack og tyrants kay tagtaod among nang mangwam sa kuday og kuan kanang kung Inday si Inday Mary Joy itawag ka-adventure asa day ha dali kaway Inday Joy Mary Joy ayaw akong Inday ni ayaw ka-adventure mangwam ra ko og kuan ha kay kuan tong sakyanan dito ha kanang nabusot ag ligid ha sige ka-adventure what's up ka-adventure padong nako sa mong silingan mangwam ko og jack og tyrants kay unya tagtaod among adtuon ni Mrs. ang sakyanan kay among tangtangon tong ligid unya among ipabulkit kay mudaking na pug ko unya tagtaod adto ko sa pilar wala gyud naka adventure kay nganong madaotan taon niya wa reserba may pait kayo kay kapalit og reserba kay tungod pud sa kawad o lagi ng panahon na manay kita pila rapod ginagmay rapod. What's up ka-adventure padong nako sa among silingan mangam ko og jack og tyrants kay unya tagtaod among atuon ni Mrs. ang sakyanan kay among pa ipamulkit tong ligid. Ako mga silingan ang labay ka-adventure. Yeah, shout out ko sa ni pasakay na gapon. Sila bina ni Ronan Castino. Salamat si Ronan sa imong kamaayo. Imo kong gipasakay gahapon. Kay karakara ko gahapon ni ka-adventure kay pag tinga ako ni takilid ang sakyanan. Ibuto naman ligligid. Na flat naman di ay. Walang karon magbaktas ko karon. Tanan ako karon diri ka Brad B-boy nangwam ko og kanang jack. Shout out ni Brad B-boy nga nagpawam sa iyang jack ka-adventure. Unya karon ka-adventure padung nako sa kuan karon adto ko sa niya kay to akong sakyanan na flat dito akong pa bulkitan lagi ka-adventure kanang na flat gahapon nakawam ko jack ni Brad B-boy. Salamat Brad. Salamat. Nya mato na ko ka-adventure. Ay uli na niya Brad ha. Amazing. Okay ka-adventure padung nako sa kuan kauban mi ni Mrs. Okay ka-adventure karon ka-adventure padung nami sa niya kay amo lang ipabulkit ang ligid nga na flat gahapon. Kauban si Patrick kay may mugunit sa gihugmanang jack dito sa kang B-boy. Shout out di ay ni Brad B-boy nga nagpahawam sa iyang jack. Okay ka-adventure padung nami God bless. Kaway Patrick kaway. Kaway Im. Kauban ming Mrs. na si Ima. Okay. Wow! Nakahuam nami og tyrants kay ganina dito mi sa Kabiboy
nanguha mi og tyrants o kanang jack. Wa po siya tyrants kay inayang tyrants di man sibo sa akong sakyanan. Unya karon nakahuam mi diri what's up? Shout out sa Hoyly family nga nagpahuam sa ilang tyrants, mga buotan ning family sa Hoyly. Okay ka-adventure, padung mi sa niya karon kay magpa bulkit mi sa ligid sa sakyanan kay mo ni kahasol kayo ka-adventure kung maplatan taon niya watay reserba manghuam-huam lang yun sunod ka-adventure mo palit ako akong kagalingon. Okay adventure, what's up ka-adventure, padung na mi sa niya to si Mrs. sa yang soon si Cora kay inihapit mi diri sa ka baybaning. Okay, shout out sa Hoyly family nga nagpawam sa ilang tyrants. Okay, ka-adventure padung kami sa niya kay to akong motor dito. Shout out ka-adventure, siya ka-adventure, God bless. Okay na anas mi Mrs. na sakay na padung nami sa niya karon. Nakawam nami og jack og tyrants. Lisod jud kayo nga mobiyahe taon niya way reserba man. Wa po tay kapalit ka-adventure kay wa po ang kita sa buwan igura po ipalit og pagkaon sa pamilya, bayad sa utang pa. Mo nang nanguam na lang na bisag asa ka Brad B-boy. O say apelyido ni B-boy? Agbo. B-boy Agbo. Shout out og sa Hoyly family nga nakawami og tyrants og jack B-boy. Okay ka-adventure padung nami sa niya karon kay magadto mi sa sakyanan among ipabulkit ang motor. Wagal ka simba si Mrs. kay sa man man nga nadautan. Part na lang siya ka-adventure basta maguban gali ka, part na yun siya nga na mabuslutan, maguban kaya basta gamiton, maguba man kayo ng di gamiton, maplat mo kayo di gamiton sa mga gamiton. Okay ka-adventure, padong kami nami sa bahay ni Ate Cora. Ate Cora, shout out kaway Ate Cora, Inday kaway Inday kaway ditago si Ate. Nami karon sa niya sa National Irrigation Administration niya to dito motor na og isuod na og adventure para mo suod ta karon tuktok ta. Okay, mayong buntag chef, mayong buntag. Okay kanang dako ko pasalamat, shout out ni salamat ni Sir Benjamin Fornes nga gahapon na platan ko gahapon. Iya yung gipasud ang akong sakyanan diri sa niya sa suod kay arong safety. Unya, dako ko pasalamat ni Sir. Salamat Sir Benjamin sa siya ay security guard diri sa NIA, National Irrigation Administration. Unya, ari na mo suod mo diri. Ako mga kauban na si Mrs., si Patrick. Okay ka-adventure. Arang pagka-plata sa akong sakyanan ka-adventure. Makita na to. Arang yung pagka-plata ka-adventure ang sakyanan. Karon ang muning kanon dadon dito sa shop kay mga ipabulkit. Okay, reaction sa takilid ka-adventure. Okay ka-adventure, karon ka-adventure ako nang ayon ang kontaktangon ang ligid.
Adventure, karon among dadon karon ang ligid nga akong natangtang adto sa pilihan unahan kay naamay mamulkit dito ka Adventure. Let's go Adventure, tara dito. Okay ka Adventure, nanami karon sa CD store sa Bulkitanan. Karon ka Adventure, namaho pa ang mobulkit. Karon sa taon ka Adventure, amo na ipabulkit ang ligid. Kayo niya sa taon mo biyahe na po ko, mudaki na po ko buwad. Okay ka Adventure, what's up ka Adventure? God bless. Okay, karon ka Adventure, gikuan na kanang gitangtang na ang ligid kay bulkito na ni Sir. Nako nami karon sa Barangay Kalanggaman, nagpabulkit ka Adventure. Nakawan na ho akong Mrs. Kuya Patrick. Kuya Patrick. Kapag nagluwis si Kuya Patrick. Ka Adventure, kung tataod, bulkito na ang interior. Adventure, nataod na ang interior ng video. Kaya karon tataod at ito namin sa niya. Ibag na dito kay taod sa motor. Yan. Maraming kumain na po. Kami salamat sa Adventure sa inyong pagtanaw. Okay Adventure, karon ako lang itaod ang likid. Okay Adventure. What's up ka Adventure? Retreat. Baybaning Huili. O shoutout, salamat ninyo sa inyong pagkuham sa inyong gamit. Okay Adventure, God bless. Maghinaot ko, nagpalipayan mo sa akong video. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. Don't forget to click ang notification bell para makasunod mo sa akong daghang nga video. God bless Adventure.